Kaya wala may tubig diri ma'am lo kay brand out. Solar ila ha, sosyalan. Mangita mi sa dalan og naabay kaliguan. Mangita tag liguanan. Tangki sa kuan yan. Ha? Tangki sa duhoy ta maligo. So mangita tag balay-balay. Na kaliguanan na to. Unta magpaligo sila. Hala, apil po day dari ay. Abi daw sa Illumina lang. Asa na shower? Ate, kaulo maligo diri oy. Ha? Dira, pwede? Sir, pwede maligo dira, bayad lang. Ah, pwede? Ah, pwede daw. Pwede maligo? Sa car wash yan. Liguan ko ninyo. Ay! May mama. Pwede. Okay. Masing nga Ikaw ang dira, sir. I-try lang dira. Ano ma'am? Okay lang si mama niya nakapit ma'am? Time ha. Bisag di na maglogo na yun. Ano din, manlugod no? Oo, lang. Tingin ka na rin. Walang ka na akong tagipti pa nun. Ano, matay ko ayag. Ako. Dala, masaka lang. Ay, silok yan siya. Ito yung sabonin mo. Oh, swag Focus, Doy. Tawa sila. Tatawa, Doy. Amaling kuranan. demanding na magligo ni. Demanding sa buwang. Sir, try na, sir. Kasi nga, pandara niya do. Pero ayaw, i-face-face ako mga dira lang, ha? Pandara niya do. Kuusan yun ka. Pandara ko. Ato to sige, kuusan yun ka. Ayaw, inay ko. May gani na ay tubig na mineral sa kilid na palit mi o gamay para pambanwas lang kay ako mga kagid basi manukso kay mga bakterya. Sa pila ang 5 asa kutog. Sana abot ng 5 pesos mo. Saan nakapot ang 5 pesos mo? Sir, tanawa siya, sir. Naka-love light. Inani mag-ilis maski namo sa kalsada. Oh, basa. Okay.